Mas pahugtan na sa lokal nga kagamhanan sa Polomolok South, Cotabato ang pagpatuman sa speed limit sa mga sakyanan sa lungsod. Kini aron maminusa na ang nagkataas nga ihap sa disgrasya sa kadalanan sa maong lungsod. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagpaygayo na og dry run o pilot testing sa paggamit sa speed gun kining pipila ka traffic enforcer sa Polomolok South, Cotabato sa National Road sa maong lungsod niadtong July 4. Kini isip pagpangandam sa subling pagpahugot sa ordinansa kalabot speed limit sa mga manglabay nga motorista sa National Highway sa maong lungsod. Matod sa Polomolok LGU, duna na matud pay ordinansa kalabot speed limit nga namugna niadtong 2014. Apan wala kuno kini istriktong napatuman. Apan sa karon, gumikan sa namatikdan nga nagkataas nga ihap sa disgrasya sa kadalanan nga posibleng gumikan sa overspeeding. Buot nila nga amiyendahan ang maong ordinansa ug mas pahugtan pa. Gusto nato as a local government unit ma-minimize nato, ma-lessen ang number of vehicular accidents nga nagahitabo in the national highway and even in some other areas nato within the municipality of Polomolok. Matud sa LGU, ana sa 50 o 60 km per hour ang nakatakdang speed limit sa upat ka strategic areas sa maong lungsod. Hinuon, pagkatukion pa kini sa sangguniang bayan, lakip na sab ang posibleng penalties alang sa mga mulapas. There will be penalties for them, but I'd like to also inform you that the implementation base is in partnership with our LTO, with the LTFRB, DPWH, and the PNP. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.